asa kahatron si Paridong Koy ba? Sus. Gimingaw na baya ko sa bulo angoy. Alamigo na baya may di atong talawhan na to. Nakabaka to diri ang buluang. Lagtuon daw na kubi. Nakamandaay ning bulo ang nagtulog-tulog kaman na ining talawhanan ni. Ako daw malatahon bi. Hoy! Paridong Koy! Paridong Koy! Grabe, yun o tulog sa buluang ba? Hoy! Yun magmalataning talawhanan ni. Pre. Okay. Paritong pins man di ay ni. Oy. Imo yung giputol akong tulog, pre ba? Wa man kay klaro mananapa ka. Gaya.